Medyo ni baon Lab. ang usaron. Lab, mo-duty na ka? Oh, mo-duty na ko eh. Kay baon na kang ready na kay ko. O sige, pag ayo-ayo dito. Baon na ko. Wala kalungag. Nakalungag ko kuan niya. Mauro dyan akong na kuan. Ay lang ay, palit lang ko dito eh. Ah, sige, adto Oh. lang ka dito. Ha? So, may mong giluto day. Ang sudan pa man ang agi si Mana. Ayaw, di ba? Init ra na ko. Ang grabe ha bantog lang perte na ng pagkasluma pagkaan ako gabi eh. Dili man Sige, gud lab. nag-init, nagtukog. Naunsa ka man. Bantog rang atong atong mga otot aslom kay hang kay mata. Inon-unan din aslom sa kayang Okay suka ra na. lagi na kay di lagi na madaot kay ang suka ana akong gigamit natural. Wow. Natural. Natural. Natural lagi pero kibaw ta ang suka perte ng dugaya na. Ay sila ko nung malit na ko eh. Oh, giari na ko eh. Malit na ka sige bye. Bye. Pagdagpan ni uli ni mo lab. Go. Sa biyahe. Layo Mauna dito da. Dali na kay gikapoy na ko. Unay balay sa tong anak. Dali. Hala. Sino mo ng mama? Hoy, naabot lagi mo dire. Dali na. Alay mo na. Ay, perte na kung kapuya niya le. Uy, sus Ginoo ko. Sus, pagtan-aw na ko nimo, duha may mata nimo. Ayo, sa intaon. Naaman ta ko sa baba pero ang imong tinanawa na mas kuntuhod. Ay di kay nganong naingon ana naman ka ma straight sa kaog balog ma. Ay sakit Sige, ako nga. tarunga, tarunga sa sis. Agi. Ah, Balin taros tabangan. Yung pahuway lagi kuno si kay putong gyud ang kapuya biyahe. Ano wa masad mo nag-ingon nga sugaton unta ta mo didto. Surprise, ingos mother, surprise. Surprise Lagi man na ang ang Surprise. surprise mo ma tanawa. Di nagkapoy kuhaon ng tatamog sakyanan dito. Ay di na pwede oy kay maaan tan tiguang nga di pa ba ta tiguang. Okay ra mo guna kay kanggam. Muda pa bayanig na po. Ah, bantog ra. Bantog ra choy choy kay si. Ah, tuy tuy ba ni inyong amahan baya? Sige naman gani kag reklamo sa usa. Ano dabang na po? Mao na diha Ikaw man tayo nagreklamo do. Dali na kay mapahuway na ta. Mas imong dali basta nimo pahuway ma lingkod dire lingkod sa dire Bong sakit na akong pangiyura. Walay tubig na. Tubig. Oh, nay Tubig tubig po pa. tubig. Lingkod sa Madrid pa kay mo kung tubig. Ha diha, lingkod sa mo diha. Palingkuran na inyong amahan Kapoy nga. kay ta sa Tuy, tuy, biyahe na. para ba ni? Ay, sakit Ay, kay ko. gipanuhot man ni inyong amahan kay nagmedyas pa baya in town eh. Ay, Mao lagi na kumusta man na inyong biyahe dito. Ang unang gipurga. Barko. ang kabuhi ning bal. O dara, paong. Salamat kay naka. Di kami na mukaki pa. Ini lang maki mo ni timo kayo nga tambal sa kung kabuhi ba ni saka. Ay, sige, layo kay ang biyahe na. Kini imong inahan. Oh, ang sa ni. Eh, eh, eh. Ay nagsigsaba do, dili na herbal Mo pa tubig na. jacket si Papa sister. Ay sus, jacket dere jacket. Isuod sa iyang kay lagi kuno Iya, ang man ang bago nga jacket. t-shirt kuno di makita. Ah, mao di. Ay. Daot pa siya sa una ani. Nya ma pamahuway sa mo ay mo sa aming sister sa merkado kay para makakaon mo laming sudan. Dere, O kana murag kana. Na dere imong sugina ha. Ma mukaon na ka nang inununan balik duha na semana. Ayaw, di ba? Taon kabuhion ni taon. Inahan. Mao gani palitan gani nato sila lechon kabaw, lechon kabaw dito dali na ma. Yan ang imo ng kwarta ibalik na. Ay ka bala ka pa di ka ngayo ni. Ari sa bisa ba manod. Namo koy minilyon dito. Lami kinay katong. Eh, kapoy kay sa biyahe. Tunggo na ako silang mama si Sa kay mga dito sa merkado. Palita og lechon kabaw. Yes, Ano, of ano? course. Okay. Lab. Mingaw man. Natuog siguro eh. Lab! Wa ko ning uli og sayo di na ako may bawaan nimong sikreto nga naa di kay lain ha. Naabta ni kita mo. Kapagawa sa ko sa kong gibati. Pero wa pa jud ko matagbaw. Huwat ta ko ninyo diha. Andam na kong maadto sa sa lugar ah. Kinsan biya teka. Dito ang view. Usa mo. Usa tuwa di ay dang sa gubaw. O gani, uy, nausab naman kuno dito sa tuan. Oh, nindot na kaayo lay. Layo ra kaayo diri. Ay lang, ana na ka? Oo, oo, Ganina ra ka? oo, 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 ganihar ako. Di, di, di hindi mo. Ah, di hindi ka. Ay, nakiglaan mo kay si sister kay naabis Ay lang sus mamag si Rosario Papa. ay naunsa. Manisiya. Mamag papa? Oh, namahuway na sa sulod. Wa, wa pa na mapay pag-abot oh, mo, pa mo nag Sis, wa ni bless ni mamag papa. Ay, wala. Sakit sa akong nang nagibunalan ko. Unsa may nagbunal-bunal na mo dito, day. Ay, may Agay. mo ba? Kasi na bunal oy nga. Do, ali do. Kisa man mo bunal nimo ba? Wala may lain tao diri gud. Ay, Kamo ra may nangatug diri. sakit Ali sa na akong do, nang. ali do. May pagwat na mga rin. Ma. Nga naman mo maoy nga nangatug magka mo. Ang gagapos, gibunalan me. Tama man si Mama sister. Ngano ka? Unsa may nagbunal-bunal ninyo na mo Mas na ang tao dito? sa inyo ha? Wala oy kay bawo ka ng lakaw ta. Tingog man kag lalaki. Tulad man na ning suri tulad. Wala, wa, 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 kuan, wala, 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 kanang, mao pa may pag-abot ako. Ingna ra gud na. Kinsa ni? Ingna. Ingna, ingna, ingna. Kinsa? Unsa may kinsa? Ingna, ingna lang ah. Kinsa ni? Ingna. Ingna daw Kinsa kuno ni? na magkinsa ni. Kinsa ni? Husga, kanan soko. Kinsa ni? No, siya na to. Iya tong Si tingog. Cesario. Iya tong tingog. Dili man, lab, mao mao pa pag-abot, mao pa pag-abot nako. Bata do.